Kining atong episodon tawgon nato nga mga nagpahiping kamatuoran sa lubong sa Santo Papa. Kasagaran kung dunay lubong sa Santo Papa, makita nato ang mga nindot kaayo nga mga ritual, ang mga simbolo, ang mga naghuot nga mga katawhan nga nagmisa. Apan usa ka butang ang kanunay wala gyud kaayo mahatagi og kabugaton ngano man nga adunay papa ang simbahan. Unsa man gyud ang kahulugan o kapuslanan sa iyang katungdanan. Karon atong tukion ang mga pagtulunan nga maingon ta makatarunganong basihanan sa papel sa Santo Papa. Una, ang papel sa Santo Papa nakagamot sa prinsipyo sa liderato alang sa panaghiusa. Ang tanang organisasyon, bisan relihiyoso o sekular, nagkinahanglan og usa ka leader nga makita aron adunay direksyon og panaghiusa. Bisan sa kasimple sa pamilya, adunay ginikanan nga naggiya sa mga miyembro. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 hangtod 19, mingon si Jesus kang Pedro, "Ikaw mao si Pedro, ug ibabaw niining bato akong pagatukuron ang akong simbahan." Timani, simbahan, singular, dili mga simbahan. Nasayod si Kristo nga kung walay sentral nga leader, ang komunidad magkabahin-bahin. Ang atong sentido komon, ang atong rason nagsulti nga ang panaghiusa nanginahanglan og liderato, ug ang liderato nanginahanglan og makita nga timaan og kini mao si Pedro ug ang iyang mga sumusunod. Ang papel sa Santo Papa nakagamot sa prinsipyo sa liderato alang sa panaghiusa. Ikaduha, ang papel sa Santo Papa nakasandig sa makasaysayanong walay pagkabugto nga kutay sa pagdumala. Sukad pa sa unang mga siglo, giila na sa mga Kristiyano si Pedro isip ulo sa mga apostoles. Pagkahuman sa iyang pagkamartir sa Roma, wala mapapas ang iyang otoridad. Kini mipadayon ngadto sa mga obispo sa Roma nga gitawag nato karon nga mga papa. Dili kini imbensyon sa Katoliko. Bisan ang mga historians nga dili Katoliko nagila nga sa kasaysayan, makita agad jud ang espesyal nga papel sa Roma. Makabantay mo kadtong ubang mga relihiyon og sekta, dili jud na sila maghisgot og history. Kay history is based on facts baya. Og kining apostolic succession ang walay pagkabugto nga kutay sa mga lideres gikan ni Pedro hangtod karon mapamatud-an jud ni sa simbahang Katoliko. Katong mga sekta og mga bag-o lang nga mga relihiyon labaw na kadtong registered sa Securities and Exchange Commission, dili na nila makonektar ilang founders ngadto kang Kristo. Makatarunganong hunahunaon nga usa ka institusyon nga nagpabilin og nilungtad sulod sa kapin sa 2,000 ka tuig adunay kusog nga pundasyon nga labaw pa sa politika. Kini adunay panalangin gikan sa Dios. Mas ganahan ko sa English, people come, people go, but the church remains. Empires come, empires go, but the church remains. Ang papel sa Santo Papa nakasandig sa makasaysayanong walay pagkabugto nga kutay sa pagdumala. Ikatulo, gikinahanglan gayud ang pagdumala ni Pedro alang sa kamatuoran o pagkamatinud-anon sa pagtulunan ni Kristo. Sa kalibutan nga daghan kaayo ang interpretasyon sa balaang kasulatan, kinsa man ang makasulti kung unsay tinuod nga buot ipasabot ni Kristo. Wala ba mo nakapangutana kung puro na lang ta personal interpretation sa Biblia? Kinsa naman lay magsulti sa atoa sa tinuod? Labaw na kung magsumpaki na ang mga tinudluan o pagtulunan. Ang tubag, gikinahanglan gajud nato ang pagdumala ni Pedro alang sa kamatuoran o pagkamatinud-anon sa pagtulunan ni Kristo. We need the teaching authority of the church for truth and faithfulness to Christ's teachings. Gikinahanglan gajud nato ang pagdumala ni Pedro alang sa kamatuoran o pagkamatinud-anon sa pagtulunan ni Kristo. Gitugyan ni Jesus kang Pedro
Dili lang ang liderato apan usab ang otoridad sa pagtudlo. Ingon sa pag-ingon. Diya sa iyang pag-ingon, pakana ang akong mga karnero, bantayi ang akong mga karnero, at timana ang akong mga karnero. Kining tulo ka nagpahipi nga kamatuoran sa pagkamatay ug paglubong sa Santo Papa, nagpakita nga ang papel ni Pedro dili lang di ay basta-basta. Kinihaom sa kasinatian og doktrina. Kung mamalandong taani, makasabot ta nga kung gitukod ni Kristo ang simbahan aron magtudlo hangtod sa katapusan nga mga adlaw, kinahanglan adunay usa ka otoridad nga maghubad sa iyang mensahe. Kung wala, matag usa maghimo-himo na lang sa kaugalingong pagtulunan. Puro na lang ta personal interpretations o malibog na lang tang tanan sa mot. Mao nga mga igsoon, mga anak sa Dios, samtang ang kalibutan nagtanaw sa lubong sa Santo Papa, nagpahipi ang mga kamatuoran. Ang Santo Papa dili lang usa ka simbolo, siya ang sumusunod ni Pedro, ang bato nga gitukuran ni Kristo sa iyang simbahan. Labaw pa sa atong mga imo-imo, labaw pa sa atong mga seremonyas, ang atong sentido komon ni sangyaw nga ang simbahan kinahanglan adunay papa alang sa panaghiusa for unity, pagpadayon for continuity, ug kamatuoran for truth. Ako si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.